Giauhag sa Waste Management Office sa General Santos City ang mga residente sa syudad nga kung mamahimo residual waste na lang unta ang basura ang malabay sa sanitary landfill sa syudad. Kini human namatikdan nga paspas mapuno ang selda sa basurahan gumikan sa kadaghan sa mga plastic bottles. Ani ang report? Hagit na kuno karon sa Waste Management Office ang paspas nga pagkapuno sa basura sa selda sa Barangay Sinawal, General Santos City. Ang hinungdan mao ang volume sa mga plastic bottle nga diretsyong malabay sa maong landfill gikan sa mga nakolekta sa mga garbage truck sa matag barangay sa syudad. Kanang mga PET bottles nato. Isa ka problema nato karon sa atong landfill dito sa selda, no, pag mag-ulan, so di ba mag-float man gyud na siya, lalo na mga empty PET bottles. Kung daghan sa atong sanitary landfill, mo burot usay ang among operation nga bulldozer, maunlod siya. Sumala sa buhatan, ana sa 130 to 140 tons per day ang makolekta nga mga basura sa syudad nga sagad dunay plastic bottles. Busag giawag niini ang mga residente nga kung mamahimo residual waste o basura nga dili na mapusla na lang ang malabay. Apan kung dili malikayan, mamahimong is-segregate o ibulag na daan ang plastic bottles aron sila na lang magdala niini sa materials recovery facility aron ma-recycle. From paningkamutan nato nga gikan pa sa atong panimalay, mga PET bottles i-separate nato, no, from the barangay, maski kami nay mo kuha pod, no. Aron nga wala nay mo abot sa atong selda. Kay gaburot na siya, murag balon na dito sa atong selda. That's why dali pod mapuno ang atong basurahan. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.